Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalosar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga may nungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Atensyon alang sa mga drivers, magmatngon gayod sa pagmaneho aron malikayan ang disgrasya. Ania usa ka dump truck may bangga sa traffic light ug sa car display sa may barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Wa hinuoy na angol sa maong hitabo. Si Chona Carion sa dugang detalye. Maayong pagkaguba sa traffic lights nga nabanggaan sa dump truck. Mibangga usab ang dump truck sa usa ka car display shop. Nasayran nga ang maong dump truck gikan sa Talisay City Port padung sa Bagatang Bahin. Apan sa dihang padung na mo-stop signal, wala na makakontrol ang driver nga si JP Villalon nga tagalungsod sa dumanhog sa gimanehong truck. Ang dump truck milabang sa Center Island ug mibangga sa pose sa traffic lights ug dayong dasok sa displehanan sa mga sakyanan ug spare parts. Stop na siya, pag pinuno mo din wala mo kung di na ako makontrol ang mga action naman ng buwan. Babaga na, dito naman natin di naman ako makontrol. Si Villalon, ana-ana sa kustudiya sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Toda ug dadon siya sa Talisay City Police Station. Ubani rin Anti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Sa tinguhang nga mahatag ang financial assistance sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Cebu, ipaagi na kini sa cash card. Gikatakda nga maggamit sa unang bahin sa Disyembre, din makubra nilang 4 ka buwan nga ayudang pinansyal. Ano yung report? Dakong hasol alang sa mga senior citizens ang pagkubra sa ilang financial assistance o misamot pa kalisod og delikado sa panahon sa pandemic kay taas ang risgo nga matakboyan sila sa virus. Risgo sab alang sa mga personnel kung i-house to house ang pagpangapod-apod. Apan dili na kini mahitabo sanglit ipaagi naman sa cash card ang ilang financial assistance. Gipahigayon ang pinirmahay tali ni Mayor Edgardo Labella ug ang opisyal sa bangko aron mahatagan kini og katumanan. Himota og mga cash card for the convenience of our senior citizens na dili na kinahanglan pang moadto sa mga sports complex, nya di na sa kinahanglan ihatod pa ang ngadto sa ilang tagsa-tagsa sa mga balay to, of course, prevent the risk of contracting the coronavirus disease. Gipahibaw usab sa opisyal sa bangko nga libre ang cash card nga ihatag ngadto sa mga senior citizen. Subay nini nakadaginot ang Dakbayan og 12.4 milyones ka pesos. Ihatod na lang kini ngadto sa mga panimay sa mga benepisyaryo. Ato ang kuan namin sa pagbibili sa cash card aron wala din siyempre ma-minimize ang atong person-to-person contact. Ang ato ang cash card i-generate sa among head office daan. Samtang ipahibaw sa mayor nga madawat sa mga senior citizens ang ilang 4 ka buwan nga ayuda gamit ang cash card sa unang bahin sa Disyembre. Ato na lang siguro ang apil ang December para 4 ka buwan, murag alegre ang Pasko sa atong mga senior citizen. Pikas bahin gikatakda usab nga maapil sa cash card ang mga PWD apan gihanay pa ang mga requirements. Panawagan ni nako sa mga PWD no sa Cebu City nga
kita wala ta malimti, no, wala ta left behind. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patayng lawas sa usa ka wa pa mailing nga lalaki na bangalan nga nagutaw-utaw sa kadagatan sa Mactan Channel. Tanghaga alang sa kapulisan kung ang maong lalaki maubang ilang nakita sa CCTV kagabi, maubang susamang lalaki nga nagutaw-utaw nga wa nay kinabuhi. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, sa pagkakaroon, gipalaw man pa sa kapulisan ang ilang investigasyon sa posibleng hinungdan sa kamatayon sa lalaking nabangalan nga nag-utaw-utaw na sa kadagatan sa Mactan. Sa pagkakaroon, Bob, ang bugto nga klaro pa lang sa kapulisan mao nga managlahi ang gisulog nga sinina sa lalaking nakita ang milayat gikan sa First Mactan Mandawi Bridge ug sa lalaking nabangalan nga patay na nga nag-utaw-utaw sa kadagatan. Nagtubok lang siya. Alas 7 ganihang buntag, napalgan sa usa ka mananagat ang patayng lawas ni ining usa ka wa mailhing lalaki nga nagpautaw-utaw na sa dagat sa may barangay Paho. Gibanabanang ana sa 5'2" ang height ni ini, chubby ug dulan sa 30 ang pangidaron. Bugtong itom nga swimming trunks lang ang gisulog ni ini. Murag bago man kay pagbira niya, wala pa man naon sa ang mga panit nga as indication nga dugay na nahitabo. So murag bago pa. Nga, pag tanaw na ito, nangutan na ito sa area kung nakaila niya, so wala pa dyan nakaila dyan sa identity sa biktima. Gibutyag ni Police Master Sergeant Rudy Hanagap, investigator sa Police Station 3, nga alas 11:50 kagabi, nakuhaan sa CCTV camera sa First Mactan Mandawi Bridge kining usa ka lalaki nga nagsulog og yellow nga t-shirt, mao nga karsones ug nagsling bag nga naglakaw sa bridge. Apan nabantayang mibalik kini sa agi nga daw may gihuwat samtang nanigarilyo. Ang lalaki nga daw nagliraw-liraw, daw nakamatikod sa CCTV, busa dali niyang gisaka ang iyang face mask ug mitalikod balik sa agi. Pipila ka minutos dihang nalayo na siya sa camera, kalit lang nitikang ang lalaki sa railings ug wa na makita sa camera. Pipila ka minutos nangabot ang mga pulis og tanod apan wa na makit-i ang maong lalaki. I-compare na to ang bayhon sa katong nakitaan sa CCTV o katong natagak sa ubos. Murag maumao kay ang buhok nila o ang katason kung i-compare lang yun na to visually, murag pariharad yun sila. Pero ang kinalahi lang, sa footage nga nakuha sa atong nerve center, doon na pa siya sinina. Atong bangkay sa ubos, murag naka swimming shorts na nga, murag naligo ba? Bob, karon lang yung hapon na ilhan na ang identity sa patayng lawas sa lalaki nga nabangalan sa kadagatan sa Mactan. Giila siya nga si Lemuel S. Mendi, 21 anyos, taga Lagtang, Talisay. Sa pagkakaroon, Bob, wala pa masayri sa kapulisan kung unsay hinungdan sa kamatayon ni ini tungod kay ning mga gutlua. Padayon pa nilang gihinabi ang ginikanan ni ini nga anaa karon sa punerarya ug kun nganong naabot ang iyang patayng lawas didto sa Mactan. Wa pa sab masayri kun mao ba kining lalakiha ang nakitaan sa CCTV. Bob? daghang salamat, Luan Mirondina, sa imong live report. Usosab sa new normal sa edukasyon na karon ang pagsibya gamit ang telebisyon o radyo nga pamaagi sa pagtudlo sa leksyon sa mga estudyante. Ang Mandawi City Division musagop sab nini pinaagi sa airtime nga gihatag sab kanila sa usa ka cable channel o radio station. Unsa ilang pagpangandam alang nini. Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Recording, camera rolling. Action! Good day, learners! Are you ready for an exciting adventure? Great! I'm Teacher Chap, charting your course towards fun and learning. Eksena kini sa shoot sa Mandawi City Division sa ilang conference room nga gi-convert na sa TV o production studio. Si Ma'am Charlene nag-taping. Usa siya sa napili nga teacher broadcasters sa national level, mao nga nag-produce sila sa ilang episode nga ipakita sa programa sa DepEd. Gawas ni ini busy sab ang Mandawi Division pag-andam sa ilang mga episodes. Nag-alayon ang City Division sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Naga aron makaproduce og TV-based instruction aron ilang mapasalida.
na-assign sa Mandawi Division ang subject sa English, Filipino ug mother tongue-based instruction. Very challenging for all of us in as much as our preparation is murag amo-amo ra gyud. Challenges, the preparation of this Studio 1, Studio 2, and Studio 3. Usasab sa giandam sa taping kaganiha ang leksyon sa arts maong si Sir Nino na busy sa pagpreparar sa mga props ug background nga ilang gamiton. Murag nahog ra ni siya og kaning output sa atong mga estudyante. Unya nahog ra ni siya unsay ray ka nang available no kay ang ato mga art sa mga students gikuha na nila prior sa pandemic. Ang mga milangkob sa production ug technical team pulos mga teachers. Gani mga computer ug IT teachers gikan sa lain-laing eskwelahan sa Mandawi ang nagsilbing mga video editors nga nahagit sa ilang importante nga tahas. Kami tanan first time sa production. We really don't have any idea what's unsay mahitabo ana. So ang among gibuhat karon is we do research. We actually search some of the YouTube materials sa inyo sa other station kay aron makita bitaw namo kung part sa lighting, kung unsay positioning sa particular teacher broadcaster. Gawa sa telebisyon, may kasabutan sab ang Mandawi Division sa usa ka radio station dinhi sa Cebu. Maong nangandam na sab sila pag-produce og sinima na nga radio learning program. It's a learning experience. Daghan kay nga preparations. We did a lot of preparations and we asked also the support of other stakeholders. Aminado kining mga magtutudlo sa Mandawi City Division nga first time tuod sila niining mga technicality sa video production apan andam sila magkat-on upalambo sa ilang mga abilidad tungod og alang sa mga kabataan nga mo'y giserbisyuhan. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno ug kini akong short docu. Buaya Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nag-profiling sa ilang mga tinunan nga mo-avail sa para-teachers o learning facilitators aron pagtubag sa panginahanglang ma-facilitate ang modular class nga di makaya sa mga ginikanan. Siluan mayroon din sa report. Padayon karon ang distribution sa mga modules alang sa Week 2 sa Buaya Elementary School. Busa ang mga ginikanan sa mga tinunan, kanya-kanyang dala og mga envelope nga mo'y sudlan sa mga modules. Higpit nga gipatuman sa tunghaan ang mga health protocols sama sa pagkuha og temperatura sa mga ginikanan nga musud sa tunghaan og may info sheet nga gikinahanglang i-fill out aron magamit kun adunay himuong contact tracing. Higpit nga gidid-an ang mga estudyante nga personal nga mokuha sa ilang mga modules kay gidid-an man ang mga minor de edad ug mga senior citizens lakip na ang mga nagsabak nga makasulod sa campus. Sa karon nga amo ang pagpagandam makaingon jud ko nga nakompleto na gid namo na 100% ready na gid mi sa opening sa October 5. Matod sa principal, kay adunay mga ginikanan nga mipadayag nga maglisod sila paggiya sa ilang mga anak sa modular nga paagi sa pagtudlo, hinungdan nga naghimo sila og profiling sa ilang mga tinunan. Kaya nga atong superintendent mo hire og learning facilitators or para teachers para ilaha pong makater katong mga bata nga dili maatiman sa ilang mga ginikanan. Hinuon, 19 pa lang ang mipadayag nga mo-avail sa para-teachers o learning facilitators. Ang 38 anyos nga inahan, nga si Sina Noron, miangkong maglisod siya pagtudlo sa iyang anak. Kay siya lang ang nanginabuhi, human ma-stroke ang iyang bana. Ambot lang ani unsay mahimo ani. Unsay resulta gyud ani ma'am. Kay napamang ko'y tindahan. Na tulo akong anak na 7 o 5 o 4 murag nagsunod-sunod. Sagad sa mga pampublikong tunghaan, mipatuman sa modular type of learning tungod kay ubay-ubay sa mga tinunan sa public schools, dili maka-afford pagpalit og gadgets alang sa online class. Hinuon kay mipatuman man sa blended type of learning ang sagad sa mga pampublikong tunghaan, gawa sa modular ipaagi usab sa radio ug telebisyon ang ubang paagi sa pagtudlo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Sa silingan lalawigan sa Negros Oriental, patay ang 3 anyos nga batang babae human mahugno ang kilid sa suba nga iyang gibarugan sa barangay Magbalay, lungsod sa Santa Catalina. Diin siya nagduwa-duwa. Samtang nabangalan usab ang patayng lawas sa usa ka mananagat nga missing. Si Chelo Valiena sa report. Di madawat sa mga ginikanan ang kamatayon sa 3 anyos nilang anak nga si Richelle Somagio. Dihang patay na nga nabangalan ang iyang lawas nga gianod sa dagkong bulog sa tubig sa suba sa barangay Nagbalaye sa lungsod sa Santa Catalina. Hilabihan ang gibating pagbasol ni Ryan Somagio kay wa niya maalinggati ang iyang anak uban sa maguwang sa bata ug sa laing duha kaniya kapag umangkon nga gaduwa daplin sa suba. Nabantayan na lang niya ang bata nga gianod na sa kusog nga bulog sa tubig. Nabangalan na lang ni Ryan ang lawas ni Richelle nga wa na'y kinabuhi human sa 30 minutos. Ingat ko kamay, wantang na sa pananaw. Kung sana ang magulang nga, ring doon ada si amot o ni sulbog ko si Kimpuangan. Samtang gipahibaw ni Engineer Alfredo Marquillo sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Catalina nga nabangalan na ang patayng lawas ni Mario Vendanillo, 52 anyos, mananagat, human na missing sukad pa ni atong Martes. Nagsugod na og kadugta ang lawas ni Vendanillo. Pipila ka higayon nga mipahigayon og retrieval operation ang DRRMO apan pakya sila tungod sa kakusog og kadagko sa bawd ni atong higayuna. Matong ikuha sa among rescue team. Dito, dayong ikuyukan po sa pamilya dito. Ikuy po sa rescue boat ang pamilya. Patay na gito kay nanimaho naman gani. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Pilipinas ana paghapon sa ika-20 nga nasod nga adunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Adunay 314,000 ka mga kaso sa COVID-19 ang nasod. Ang report ni Femari Dumabok. Sa worldwide data, ganihang udto ang tibuok kalibutan ng adunay 34.2 milyones nga kaso sa COVID-19. 23.7 milyones niini ang mga nakarecover na hinuon. Sa susama nga data, ika-20 gihapon ang Pilipinas sa labing daghang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Tungod sa total COVID case niini nga mikapina sa 314,000. Hinuon kapin sa 254,000 niini na usab ang nangaayo na. Hinungdan nga 54,000 na lang usab ang mga aktibo nga kaso. Ang kaso sa Central Visayas mitungtong na sa 21,000. Apan, 1,300 na lang niini ang mga aktibo nga kaso. Sa talaan sa DOH7 gahapon sa hapon, ang probinsya sa Cebu adunay 5,653 nga COVID case. Hinuon 494 na lang kanila ang aktibo nga kaso. Sa Bohol, 87 na lang usabang aktibo nga kaso ug 62 sa Negros Oriental. Ang lalawigan sa Siquijor ang aduna na usab karoy bag-ong aktibo nga kaso. Hinungdan nga aduna sila kritibukan nga 4 ka mga kaso. Ang dakbayan sa Cebu adunay dulaan sa 10,000 nga total COVID case. Apan 379 na lang kanila ang aktibo nga kaso. Sa parihong mukapin sa 2,000 nga kritibok ang kaso sa COVID-19 sa Mandaue City ug Lapu-Lapu City, base sa data sa DOH7 gahapon, 126 ug 151 na lang ang ilang mga aktibo nga kaso. Sa Eastern Visayas kagabi ang nitala og 4,795 nga kaso sa COVID-19. 665 na lang hinuon kanila ang aktibo nga kaso. 45 ang namatay. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Makuyaw pa ang pagawas-gawas sa mga senior citizen ning panahon sa pandemya. Ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease padayong midili sa mga senior citizen ug sa mga 21 anyos paubos bisan kun ubos na ang dakbayan sa Cebu sa Modified General Community Quarantine. Ania ang report. Unang ipasabot ni Mayor Edgardo Labella nga tugutan man ang mga senior citizen nga makagawas kung may importanteng paliton sa mga tambal o walay mga masugo. Apan sa uhag sa mga senior citizen nga tugutan na sila makagawas-gawas, gipatinaw sa mayor nga gawas na kini sa iyang gahom isip mayor sa dakbayan. Iyang gidugang nga bugtong makahukom nini maulang ang nasudnong kagamhanan nga naglatid sa health protocol ug dili siya.
Nakasabot hinuon sila Bilya sa ilang sentimento tungod kay usa man usab siya ka senior citizen. Pero kinimanggong paghimo sa mga restriction, this came from the Interagency Task Force, which has also the imprimatur of the President. Tanan nga gipahigayon ang gilapid nga mga requirements, especially when it comes to health protocols in the midst of this coronavirus crisis, gikan man gyud sa taas. So, on my part, wala ko'y katungod and I do not have that authority to ease. Si Florentino Balderona, leader sa mga senior citizens sa ilang barangay, may padayag nga ganahan na gyud unta sila makagawa sa apan, mas pilion nila nga magpundo lang una sa balay aron malikay sa virus. Ingon usab nini ang giingon ni Protasio Luzano. Ang among problema nga makagawas mi pero okay rin gyapon ang among sitasyon bisag narami sa among balay. Kay safety mi ba? Safety mi per mi. We have to follow the protocols. Obey ta kay ang atong gi-apply nga mulimtin pa atong kinabuhi. Kaya di lalim ang masakitan ni COVID. Kaya naka-experience mi ko ana gamay, no? Lisod kaayo gyud. So, hinaot nga kanang mga senior maninguhag cooperate sa protocols nga sa atong government. Awag ni Mayor Labella sa mga senior citizen nga huwato na lang ang desisyon sa IATF. I can understand the sentiment of the good Vice Mayor because he is a good man. But kini untang iyang katuyuan should be properly addressed to the Interagency Task Force. Kauban si Marlon Mergaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Andam na ang Talisay City Division sa pagbukas sa klase karong Lunes. Si Chona Carrion sa report. Kapin 51,000 ka mga tinunan sa elementarya ug high school ang na-enroll karon sa school year 2020-2021 sa dakbayan sa Talisay. Kini ubos sa modular learning samtang ang uban misagop usab sa online ug radio-based instruction. Karong adlaw nagsugod ang distribution sa mga modules dinhi sa Talisay City Central School. Hugot nilang gipatuman ang social ug physical distancing sa mga ginikanan nga nag-claim sa mga modules. Matag musulod nga ginikanan aron mukuha, kuhaan og body temperature o gipa-fill up og health monitoring form. Ang mga magtutudlo naka-personal protective equipment. Pipila ka mga ginikanan adunay kabalaka ni ining modular learning. Gumikan kay sila man ang magtudlo sa ilang mga anak. Disod sad mo para namo kay English naman. Di ba sabi ko mo English. Pero gamay ra mong hibawan ba. Mato ni Talisay City Division Superintendent Evangeline Luminarias nga aduna na sila igong resources sa pagkakaroon. Gumikan sa ABA, gikan sa Talisay City Local Government Unit ug gikan usab sa Special Education Fund. Ug aduna usay mga pribadong individual nga midonate og mga kagamitan. Nangayo lang siya og kooperasyon sa mga ginikanan ug mga tinunan nga tanang nag-adjust sa new normal nga pag-eskwela. Sa akong gihangyo ang tanan sa pag-andam o sa mga ginikanan. Salamat ninyo daan sa inyong pagtabang sa atong eskwelahan, sa atong mga magtutudlo. Ug salamat ninyo mga ginikanan nga sa inyong pagtabang pagtudlo pod sa inyong mga kabataan. Umani rin ang Tikinyones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Pamilyang merkader sa lungsod sa Budbon miila sa patay nga babae nga napalgan nga hubok nga nakautan sa may kawayanan sa La Carlota City, Negros Occidental nga mao si Juliet Mercader, ang asawa sa ilang drug kingpin nga si Jennifer Mercader. Ang report ni Femery Dumamo. Niadtong Miyerkules nakautan ang usa ka babae nga hubo ug patay na sa may kawayanan sa La Carlota, Negros Occidental. Di na mahitsura ang babae, apan tungod sa bayhon, sapot nga gisulob, relo ug pendant, giila ang biktima sa iyang pamilya nga si Juliet Mercader. Asawa ni kanhi barangay Logo Kapitan sa lungsod sa Bourbon, Jennifer Mercader. Kinsa napatay sa operasyon sa kapulisan sa lungsod sa Morsha, Negros Occidental niadtong Lunes. Usa sa gisubay sa mga pulis sa La Carlota nga gikawatan, kilugos ug kalambigitan sa ilegal nga drugas ang motibo sa maong pagpatay kang Juliet. Matod sa pagumangko ni Jennifer Mercader nga tinguha gyud sa pamilya nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Juliet. Gusto sa mga anak mo kay
Mukuan sila siya lagi, autopsy niya. Dili naman makaya ang lawas ay. Lata na niya, ipa-autopsy ang tawag ko. Ipa-autopsy to, dili na siya makita ang laong niya. Si Jennifer giila nga drug lord o pinangita sa kapulisan human ni iskapo sa Medellin District Jail sa niaging tuig ug giingong sa Negros Occidental na nagtago-tago. Hinuon matod sa hepe sa Borbon sa probinsya sa Cebu nga sa ilang monitoring ang nabiling pamilya sa lungsod sa Borbon wa na malambigit sa illegal nga drugas. Wala na gid sila nagkuan diri ma'am, na wala na gid nag-opersukad baka tong pag-iskapo, wala na gid sila, wala na gid. Tinguha sa pamilya nga madala usabang lawas ni Juliet sa Borbon aron dungan malubong ang magtiayon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Tulo ka mga graduates sa Southwestern University dinhi sa Dakbayan sa Cebu ang nalakip sa top 10 sa Physician Licensure Examination ning tuiga. Sila si April Jean Gapo ang anaa sa ikawalo nga dapit. Kinsa nakakuha og 87% nga rating. 86.83 ang kang Jessa April na Inge kinsa anaa sa ikasiyam nga rank. Ug ikanapo si Karen Emmy Rose Solidor sa rate ni ini nga 86.6%. Ang top 1 nga si Maria Carla Buenaflor gikan sa kauluhan ang adunay rate nga 89.17%. Sa pahibaw nga napatik sa website sa Professional Regulation Commission, adunay 1,424 ang mikuha sa Physician Licensure Exam karong tuiga. 800 kanila ang nakapasar. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Preparado na ang tanan sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan karong adlawng Lunes. Kinagipahibaw ni Education Secretary Leonor Briones subay sa pag-auhag sa kooperasyon sa tanan aron magmalampuson ang pagkat-on sa mga kabataan. Ang report ni Nico Serino. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipadayag ni Education Secretary Leonor Briones, andam na ang tanan sa pagbukas sa klase karong Lunes. Makapila ka higayon nang nauswag ang pagsugod sa klase, gumikan sa nasinating pandemya sa COVID-19. So andam mi sa June, mas andam mi karong October. Unya daghan ang mga private schools sa Cebu o sa ubang parte sa Pilipinas, June pa nagsugod na sila. So kung usapan nato atong istoryahan ang pagka-andam, andam as andam can be. Gipadayag sa ahensya, importante nga bisan sa hitabo, magpadayon ang pagkat-on sa kabataan, maong misagop sila sa lain-laing modalities sa pagtungha. Online, modular learning, bisan TV o radio-based instruction, himuon sab sa DepEd. Teacher ang mag-monitor kung gaano kalalim ang nauunawaan ng bata sa mga topic na inaaral, at teacher ang magbibigay ng karapatang yung appropriate interventions kung alam niya na ang bata ay medyo nagkakaroon ng kaunting struggle. Gipahibaw sa DepEd walay periodical tests karong tuiga apan may pamaagi ang mga teachers sa pag-monitor sa performance sa mga bata, masiguro nga nakasubay sa lessons. Pasalig nila, andam ang mga teachers muhimo sa tahas aron makakat-on ang mga estudyante. Wala ring periodical test. Ititira natin yung dati written outputs and performance tasks. So, habang sa distance learning, magsasubmit sila ng mga sagot nila sa mga quizzes, mga sinulat nilang reflection, o kung ano-ano pa na nagpapakita na may nauunawaan sila. Tapos, maliban dyan, magsasubmit din sila ng performance activities. Alang sa tuig 2021, may request unta ang DepEd og 1.1 trillion pesos nga budget apan 606.5 billion ra ang naaprubahan. Hinuon, gipasalig ni Briones, andam ang ahensya mo trabaho sa maong pondo. Gipadayag sab niya ang iyang kalipay sa pag-adapt sa tibok ahensya, labi na sa mga magtutudlo sa mga kabag-uhan nga gikinahanglan aron mabuhat ang ilang tahas ug makatabang sa kabataan. Ang na-unlock is creativity. Creativity and resources, creativity and methods of teaching. Ang edukasyon, tulubagon gina sa teacher, tulubagon sa DepEd. Karon apil na ang ginikanan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Maayong adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlaw Biyernes, October 2, 2020. Doon na kita gimonitor nga usa ka low pressure area ug karon anaa sa gilayon nga 905 kilometers silangan nga bahin sa Basco, Batanes. May coordinates nga 20.0 degrees north, 130.6 degrees east. Sa laing bahin hanging habagat mao gihapon nagapekto karon sa kasadpan nga bahin sa Southern Luzon ingon man sa Visayas. O sa tuang forecast, karong musunod na 24 oras, ang Metro Cebu, apil na ang tibuok Central o Western Visayas, padayong makasinati sa kasarangan nga panahon, o dunay pagkamapanganuron nga na sa panagsang pagkamadag-umo na kalangitan, inubanan sa mga lumalabay o mga patak-patak ng mga pag-ulan, o mga pagpanugdog o kilat tungod lamang sa mga localized nga thunderstorms o sa hanging habagat. Ato ang adlaw mosalop alas 5:34 sa hapon, musilang ugma alas 5:33 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website bagongnet.pag-asa.dost.gov.ph ingon man sa mo ang mga social media accounts. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, 15 Mayo Agiri og mayong adlaw. Ani ay mga magtutudlo sa Tacloban National High School sa Dakbayan sa Cebu, kansang stress reliever ang musika. Hinungdan nga naumol nila ang grupong 13C. Ani ang report ni Femari Dumabo. Kini ang awit nga gi-compose mismo ni Teacher Roderick Katubay, kabahin sa kinabuhing magtutudlo. Ila kining pahinungod sa kauban ng mga magtutudlo paghatag og lingaw aron pampawa bisan sa makadiyot sa ilang kakapoy. Kinabuhi sa typical nga maestra ba nga mumatag sa iyo, dayon magluto para sa iyang pamilya, igabot sa classroom, masyak ang mga estudyante kay ang eyebags ni ma'am hupagay sa nan tungod sa daghang trabahoon sa balay ug sa eskwelahan. Ang trabaho sa eskwelahan dados balay. Naumo lang ilang banda sa miaging tuig dihang na destino si Teacher Harvey Bernas sa Tacloban National High School ug nahimong ilang vocalist. Bass guitar usab si Teacher Rogelio Angana. TLE, Robotics, Values Education ug Social Studies ang ilang mga subject nga gipangda. Apan hilig nila ang musika. Hinungdan nga nakaagni kanila nga magtukod og banda. Alang kanila sa musika makuha-kuhaan ang ilang kakapoy og problema. Di lang kita mo atras kay sa mga bag-o nga modalities nga atong i-apply karon, balay makalisod ta. Laban na ipon. Sama sa koro sa ilang musika, ilang mensahe sa mga magtutudlo nga dasig lang og laban kanunay. Ilagay sa ulo lahat ng problema may solusyon para sa teachers bang tayo mag-reload. Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. Og 84 ka adlaw na lang. Pasko na mga kapuso. Mayong hapon and happy weekend.